Kini ang Atraka Balita 943. Sa ato ang detalye sa ato ang mga balitang lokal. Nagpasalamat karon si Tanay City Councilor Ratikboy Salma sa nimipihigayon og unofficial survey ilabi na kini sa social media Facebook. Sumala pa ni Kudsal Tikboy Salma kani adtong adunay usay nagpahigayon og unofficial survey. Ang layo kini siya sa iya nga nimutangan karon diin ika-5 siya sa kartada sa City Council o kining ikaduha nga unofficial survey nga gipahigayon sa Facebook anaa sa ika-5 nga ang si Tanay City Councilor Tikboy Salma. Sumala pa niya nga dako kay siya pasalamat ilabi ka katong mibutar sa unofficial survey nga gipahigayon sa Facebook. Labi na usab gipasalamatan niya ang kining mga batanon. So, dugag pa niya nga ang pagsalig sa katawan ang gibubuo usab niya o ang pagserbisyo iyang iasukli sa mga katawhan labi na kining mga taga-Tanay. Ani ang pamahayag ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Dako pa kong pasalamat aning ilang survey nga ako nabutang ko og ika-5. Ang ako ron kuan pa nga sa pagkakaroon nga ako isip kung siya ning syudad na ako si ika-5. Pero nagpasalamat ko nga karon gyapon sa survey na ako si ika-5 nga dili na ako kuan nga pasalamatan ako dako kay bisag asa ko basta kay makasakay na ko sa pulo aning pinili ay karong malabot basta kay makadaog na gyapon ko kay ako nga matuman og nako nga mauman jud akong 3 terms. Nagpasalamat po ko sa mga batanon karon nga kini lang unofficial survey sa mga batanon. Daghan ninyong salamat nga ninyong survey nga nakita nako nga inyo jud ko po nga isuportahan. Ug daghang salamat kaninyong tanan. Kini ang Atraka Balita 943. Si re-electionist City Councilor Tikboy Salma ang inamit kinis Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o barukadang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.